Usa ka pribadong sakyanan nga gikan pa sa Davao del Norte ug paingon unta sa El Salvador City, Misamis Oriental ang nasunog sa pasaka nga dalan sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang paglamoy sa dakong kalayo sa sakyanan. Aduna pay usa ka lalaki nga nagdala og fire extinguisher nga misulay og duol sa sakyanan apan pakyas kini tungod sa kadako na sa kalayo. Sigon sa Bureau of Fire Protection Manolo Fortich, nga gikan pa sa Panabo City, Davao del Norte ang mga sakyanan ug paingon unta kini sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City. Overheat engine gid among ginatanaw ato sir, kay aside sa gikan sa ilang statement sir, gikan pa sila og kuan Panabo, Davao. Dayon ilang sakyanan, ilang sakay pa gid ato nga sa sakyanan, upat ka adults or dagko, dayon tulo ka bata. Overloaded gid sir ba. Kalit lang kuno nga mihinay ang sakyanan pag-abot sa subidahon nga bahin ug didto na miulbo ang kalayo. Hinuon luwas ra nga nakagawas ang tanang sakay sa maong sakyanan ug nabalik sab sa normal ang dagan sa trapiko sa lugar. Importante gid sa nga bisag mo invest lang ta ginaganing fire extinguisher sir atong isig ka sakyanan. Dayon ato sa pong tanawon og pila gid ang capacity gid nga recommended sa itong sakyanan sir. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.